Giklaman og naisyuhan og citation ticket ang 20 ka mga sakinan nga nagpataka og parking sa pipila ka mga dalan sa Talisay City. Atong sayran ang dugang detalye sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses, kinitungod matod pa sa City Toda nga sa ilahang subling striktong pag-implementar sa road clearing operation pagsunod sa kamanduan sa DILG. Musod sa usa ka semana na nilang subling gipatuman sa City Toda, lakip na sab sa barangay ug subang departamento sa Talisay City Hall. Random ug matag adlaw ang pagpahigayon sa road clearing operation sa City Toda sa nagkadiyang dapit sa Talisay City. Ganihang buntag ilang gisubay ang National Highway sa utlanan sa barangay Tabunok ug Lagtang nga sagad ireklamo tungod sa daghang sakyanan nga i-parking daplin sa daan ug huot ang trapiko. Gawas sa mga sakyanan, gisita usab ang mga e-bike driver kung may ID o rehistro ba. Apan kining usa ka e-bike driver gisakmitan sa iyang e-bike kay way ID ug nagtsinelas lang nga napakyas pagsunod sa tamang bihis. Ang ID sa mga e-bike driver ang nagsilbi nga ilang lisensya ug makuha nila kini kung makapaubos og seminar. Nagtrabaho pa ko sa mong balay sa mong busy kay ko sa akong Damage sa baka ato pag-before. oh. Ingot lang nga manakop sila ko ang niya. Yung sila bachiti. Giningot lang nga magsapatos jud pero ako wala jud masulod sapatos jud o kasunis. Pero ilam jud lang patakaran nga dakpo daw. Wate may Nasitaw usab kining linya sa mga e-bike kay gihimo nilang terminal ang daplin sa daan. Matod sa ilang tigpamaaba nga nihangyo na sila sa City Toda, nga hatagan lang una og higayon nga himuong terminal ang lugar. Samtang nangita pa sila og luna nga mamahimong magsilbi nilang terminal. Naka-istorya na mo sa mga traffic enforcer, sir? Oh, Sa inyong mga nasaputan, sir? di pwede yung parking dire sa diha. Yun nga. No, alagi mo din, sir. Wala pa may kuha mga tama pa dito ron. Namig huwat. Black car rin, badlong rin portion, black car sa ni. Kining linya usab sa mga tricycle daplin sa daan, mipasabot ang driver nga naghuwat sila nga makasud sa terminal sa Tabunok Public Market kay puno-puno na. Ilang gipasalig nga dili sila mag-double parking aron dili makabalda sa trapiko. naigatang nakakuhan kaning dana. Pero reklamo man ang mga tag-iya sa to. Mabitan may mga may og kanang asa dun midapit. Sa City Toda, asa among parkinganan. Nga pa man sila update na asa mi ibutang. Wala ra hinoy naklaman nga sakyanan ganihang buntag kay kun si tahon mohawa raw sab dayon. Mato ni Joy Tumulak nga sukad sa miaging semana, 20 na kasakyanan ang ilang naklaman. Lagtang, kining Toledo Wharf Road, kining San Isidro, dunay uban diri dapit sa may Bacalso Avenue, labi na gid diri sa may Mananga, unya diri po dapit sa may Bulacau, unya diri po sud mismo sa City Hall. Sa ato magong ordinance is bawal sad ang overnight parking dinisod sa City Hall. So muna nga atong gibuhat pinagi sa pag-abag pod sa mga sakop sa Civil Security Unit, kutob sa mga sakyanan nga nagparking, gipapitlan ng una og mga notice. Sud sa mga 3 ngadto 5 ka adlaw, kutob sa mga nagpabilin, mautoy among gipang-clamp. Samtang dulaan sa 30 ka mga mamaligyaay sa daplin sa daan sa Tabunok ang nisibog o nipapahawag yun. Human sila gitagbo ni Tumulak ang hepe sa City Toda sa niaging semana. Gipasabot ni Tumulak nga gihimo usab ang road clearing tungod sa pagsaka sa gidaghanon sa mga disgrasya nga may nakalas. Nakatala ang City Toda og 3,010 ka vehicular accidents sa 2025. Taas kini sa kapin 2,800 nga natala nga disgrasya sa tuig 2024. Tungod sa disgrasya. So daghan kay mga rason. So usa ana is ang kahagipot sa daan tungod sa mga obstruction. So managa usa ni sa akong mga rason ngano nga amo nang gi-implementar. Dugang ni Tumulak says nga nisaka ang gidaghanon kun nisaka ngadto sa 12 ang natalang nakalas sa disgrasya sa tuig 2025. Taas kini nga ihap ikumpara sa tuig 2024 nga nakatala sila og 7 ka mga nakalas tungod sa disgrasya. Says, Daghang salamat, Fem Ridumabo.